Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang at magtatampo nagdasangan nga Cindy. Unsa man din ka importante imong isulti, babe, nga dili man ka mosugot nga sa cellphone na ta magstorya. Cindy, Murag seryoso na ginida. Gitawag naman gyud ko nimo sa kumpangan. Unsay problema? di na ko. Unsay dili na ka? Ato ning undangon. Time pa. Nakigbuwag ka? Oh. Kay sa tinuod lang, wa ko'y kalinaw sa to relasyon. Magsigil kag laag. Sikag inom. Nagsulti unta ka nga dili ka ganahan, ana. Pwede lang mag... Dili na. Di na ko. Magbuwag na ta. Unsa? Day, sakto na na, uy. Ay, napagsigig hilak. Wala gyud ko makasabot niya, day, uy. Kung love ko niya, sultihan unta ko niya kung say problema, samtang sayo pa. Dili kay diha na siya musulti na ako kay tungod kay makigbuwag na siya. Wala ko'y chance nga mag-usab. Andam ako mag-usab para niya ba? Unya, unsaon tama na. Nga dili naman kitsi ganahan. Ako pa nimo, ipakita nga andam kang mausab. Unsaon man ako. Mag-usab na ka. Dili na ka magsigig laag. Dili na ka magsigig inom. Ug adto na unya na i-apply sa lalaki nga para gyud nimo. Day. Blooming na lagi kay karon, Cindy. Pero may mana good. Karon pa di ay ka? Karon po ko kinagbalik nimo nga smile ka. Sukad nga nagbuwag mo ni... Oops. Dili na ko gusto makadungog sa iyang pangan. Kay masakitan ka? Jason. Dini pala ngunta ka sa kamaong mo pangga. Di kita ka masakitan. Kinsa man ko, no? Naapalay lalaki ngayon, ana, ron. Napoy. Ako di. Ha? Sige dayon. Hataging chance. Ha? Day, wa pa gani may makaila sa usag-usa. Huna-una, ha? Nilungtad gani ming Brian nga 5 years ang among relasyon. Pero nagbuwag lagi hapon mi. Unsa na lang ka nas Jason? Day, wa na sa gidugayon, uy. Ug usa pa, lahi si Jason. Lahi si Brian. Ambot lang. Wa ko kay baw kon mo work baka mi. Dili nimo mahibaw-an kung dili nimo suwayan. Day, Sige na. Buotan mo sana si Jason. nahibaw man ko ana ba? O gani, gaan kayo akong pamati basta mag-uban mi. Naaraman din na. Sige na. Sugta siya kung manguyab siya nimo. Day, Tinuod? Gisugot ako nimo? Jason. Yes! Nahibaw na ka ha. Ayaw gyud kong pasakit eh. Kay wa ko kahibaw kun kaya pa ba na akong mudawat og laing sakit stukan. Di lagi. Panggaon ka, Cindy. Salamat, Cindy. Di na ko kalimtan nining lugar, nga di ko ni magisugot. I love you, Cindy. I love you too, Jason.
adlaw, love, no? Kano sa palang ganitong nanguyab ka, nya karon 3 years na ta. Love. Jason, Oo, love? May gisulti ka? oh, ganin nara. Asa man? Unya lang ta magstorya kon. Maibot na nang naong ni mo cellphone. Ganin nara makasig atubang ana. Nalingaw ra gani kong tanaw sa mga reels. Tagsa na lang gani mag-abot ang aton day off. Wa pag gid nako imo atensyon. Kayo siyempre gusto ni mo, Cindy. Diha ni mo magtuyok nga kung kalibutan. Dili ba gud angay? Ambot ni mo eh. Kamay butang padakon man ni mo. Oh, asa man ka? Muli na ko. Jason! Basinog na lang siya problema, day, uy. Unya, gusto siya malingaw. Ayaw lang sad palabig overthink good. Dili, day. Tulo na mi katuig. Ug sa ako na ilhan niya, dili sa ingon ana. Usa gani sa iyang ganahan niya sa mong relasyon kay dili mi magsigatubang cellphone. Kay mag-focus sa usag-usa. Unya karon na usab na gyud siya. Day, sabta lang una siya. Istoryahin ninyong tarong. Ikaw nung stress kay ka. Magbar taon niyang gabiin na, maglaag ta. Day, nahibaw ba gyud kang nagbag-o na ko ha? Wala ko magsigig laag ug magsigig inom. O di ay no. Buota naman di kaayo ka. So, ano sa kay problema ni Jason? Ambot lang. Kunon sa man na. Mahibaw-an na gyud unya na. Di ko makaanharon sa inyo. Nga naman. Sa may mga lakaw ugma sa akong pamilya. Mag-outing mi sa North. Kamura? Di na lang ko mangagda ni mo kay sayo para ba ka mo duty nig sunod adlaw. Ako, nakalihib na kundaan. Unsa? Nganong wa man ka magsulti nako? Say, ibig deal sa nani mo. Pamilya na ko ang akong kuyog. Sa may problema ni mo, ana? Bantayan yapon ko ni mo? Jason! Wala gyud ko makasabot ni Jason, day. Dako na kay siya kausaban, uy. Unsa may problema niya? Unsa may problema na mo? Magsige na lang magyubig away? Wala gyud ko makasabot na mo. Day, pagbakasyon ka mong duha ni Jason. Og dito ipang istorya imuhang unsay problema nimo niya. Kanang magkaistorya mong tarong ba kung unsa gyud problema ninyo. Tanaw ni mo. Naapa kay chance ka ba okay, mi? Oo, uy. Basta ihatag ang tanan nimong pagsabot. Day. Nakabakasyon na gitaon ta. Lagi. Mao ginigi kinahanglan nato. Mag-enjoy gitaran, love, ha? Sige, love. Magpalit kog beer. Minom ka? Sige. Naglain man ang ako. Oh. Love? Asa sa manis Jason? Tuara day sa Therese. Naginuktok. Kalawang pa niya na una. Huwato na lang ako siya nga masudog balik. Naunsa manis Jason? Hapit naman mag-usa ka oras sa Therese. Pura man kong way kauban ani eh. Paita. Unsa man ni siya? Napugos lang ang magkikauban ako din eh. Kung wala siya gusto, mas mayo pagbulakaw na lang ko. At ako motiwas og inom sa bar dool din sa mong gistayhan.
Nalipong naman ko eh. Grabe ka, Jason. Bisag usa ka chat man lang, huwag yung ka mangita na ako. Or basig wa ka makapantay nga nilakaw ko. Ingon ana na balang yung kakaway paki na ako. Nalipong na ko. O balik na lang ko sa mong room. Good morning, Jessica. Salamat kay balik ha. Jessica? Kinsay Jessica, Jason? Ha? Kitsa ka! Ikaw mo si Kinsa? Ganun niya ka sa mong room. Maning... Nasaag ka! Hala, sorry. Hala, sorry. Sorry kid kayo. Hubog magkog kayo kong gabi igod. Sorry kid kayo, ha. Okay ra, okay ra. Ay. Ito kung si Jessica ka. Wala gina siyang balik. Time pa. Gilayasan kasi mong uyab. Oo. Iwak out sa gabi kay... Di nagit ko na siya. Kaluoy. Ikaw, nganong nagsulom siya ka? Huwag sige sa si Jason. Sakto. Si Jason. Ato na ko. Patay. Masig nagpaabot na to na ako. Jason! Ni anak ko! Sorry kayo... Oh. Wala iyang bag. Gibiyaan ako niya. Hello? Kinsa ni? Ang nag-rent sa room ngay mong gikatulog kang gabi eh. Naibili ni mong pitaka din eh. Nagani kay, na-number ni mo din sa mga ID. Balikon lang na ako. Salamat. Sa ato ba? Pareho ulit ang gibiyaan. Oo. Sakit tao eh. Oo. Ay, napaghila ko eh. Kaya abi pa lang kung sa ka din eh. Ako pa mo. Ano pag-uukod niya? Kaya ka na mga ingon anak nga lihok sa lalaki. Waanan na'y gusto. Na. Hihik manugod sa mut. Akit mo pa naon, pero muna tinuod, Sandy. Mao nga ko. Hindi na ako mamugos ni Jessica. Kaya mga tao nga wa na'y gusto. Mubiya gina isag unsaon pa ni magpugong. Mga ako pa nimo. Buhi na lang. Earl. Murag mo sanay angay, Cindy. Nga magbuwag na kita. Dili na sa kumamugos ang kagalingon ni mo, Jason. Salamat. Wala ko mahibaw nga, no? Pero, hinay-hinay yun nga wala ko magkasabot sa akong gibati. Di na ko sure sa akong feelings ni mo. Okay ra. Nakasabot ko. Ug mao ni ang gustong desisyon para natong duha. Bye, Jason. Cindy. Sakit man, pero nahibaw ko nga mauni ang saktong desisyon. Kay samot ka sakit kung magdugay ang usa ka relasyon, pero dili na mo malipayon. Blessing in disguise ang among panag-abot ni Earl. Kay tungod niya, nakarealize ko. Karon, malipayon ko bisag single ko. Ug wa pa sa akong hunahuna nga mo-entertain og mga lalaki. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ding akong tampo.
More power, RMN.